hello, may gabi sa tanan. Gabi na po di sa bansang Camel. O akong sudaan kay isda ulo. Tapos, tchaday, gulay. Luin. Butangan ako siya sili. Mga sili nga kinamot siguro ko guys, no? Sila, lutuan at nakog manok, chicken biryani. Wala na ko na video, no? Kay talimot ko dalag cellphone sa kusina. Kaya nag-school sila online class. Sagdan ako madam, ako na nagluto. Ang ilang lawoy diri guys, kaya carrots, patatas, talong, yan na ay green at sal. Yung mga lamas. Wali ahos. Yan. Tapos ito ang lawoy na to. Pang adobo man yung carrots. Daghan kayo. Di ko ni mahurot. Gidungagan ni madam akong rice. Saka ko kaya naglaba kong pinalive. Naglaba kong tubi sa kabuo. Para unya, tsaka na nanako siya. Mukhaon na ang kuan kadama. Lami. Lami. Lami na mag-wailain. Kaon tayo. Bahalag way lami. Kuya dang giinit gahapon ba ning sudaan ng isda. Bagong sa ko kaon ungguan. Manok kay. Lisod na. Katul kayo. Tanan. Tibuok kalawasan katul. Nya dili ba na to mabutangan og cream atong likod kay. Ala naon nimo. So ani lang iwasan sa pagkaon nga bawal. Anto sa samtang pwede pa. Mungkin pag-abot na ko diri. Puro itlog, puro manok. Ya kung mukhaon ko pamahaw, manok lang yapon. Kaya mag-video ko sa kusina guys, kaya maputol kay kanang nasa likwa ang kusina. Naunta.